Maayong buntag kaninyo guys. Naali ko karon guys sa kulungan og baboy ni Agaw Roland. Naali sa Prong 13. Kay iyang gipahimuan ako sira ang iyang kulungan kay nangalata na ang sira. Pawildingan niya na kog sira ng mga bakal. Ako lang ipakita ninyo guys nga kung unsa ka hinlo ning kulungan ni Agaw Roland. Tanaw guys, wa may makita nga tayo ning nga nagbanaw aning iyang kulong ng baboy na palibot hinlo ang mga tae guys gipang sulod og sako kay iabono pud og lubi mga saging. Pakita na ko nyo guys kung unsa ka hinlo kani yung kulungan muna flooring yung mga bakter ingon ani guys hinlo ang kulungan guys pwede ka dili ka magka